Para daghan ng mudayg, ipagarbo sa ubang tawo ang ilang sinina o butang nga mahalon og brand. Naay mga tawo nga gusto kayog maluhong mga gamit. Gusto nilag imported nga mga bag gikan sa France. Gusto nilag sports car gikan sa Italy. Ug labaw sa tanan, gusto kayo silang magpagarbo sa ilang bahandi. Syempre, di man daotan nga i-enjoy ang bunga sa imong paghago. Ang Biblia nag-ingon sa Ecclesiastes 3:13, ang matag usa mukaon ug muinom ug malipay sa tanan niyang paghago. Pero maayo bang ipagarbo o ipanghambog ang atong mga kabtangan? Unsay giingon sa Biblia? Kung ang dato o kadtong nagpadato-dato magpagarbo sa ilang mga butang, unsang klase sa mga tawo ang mahimo nilang mga higala? Ang Biblia naghatag natong ideya, pinaagi aning maalamong panultihon bahin sa kinaiya sa tawo. Basahon nato ang Proverbio 14:20. Ang pobre dumtan bisan sa iyang mga silingan, apan ang dato daghag higala. Sa ato pa, ang daghang higala sa mga dato nakighigala lang nila tungod sa ilang bahandi. Sila nakighigala ug nagdaigdaig tungod kay lain silag motibo. Ang Biblia nag-ingon nga ang maong pagdaigdaig mao'y pagtakuban sa kaibog o kahakog. So, pangutana ang imong kaugalingon. Unsang klasiha sa mga higala ang akong gusto? Mga higala ba nga mahigugman ako tungod sa akong nabatunan? O tinuod ng mga higala nga mahigugman ako kung kinsa ko? Gipakita sa Biblia nga ang atong kinaiya dakog bahin sa kung unsang klase sa mga tawo ang makighigala nato. Ang mga taong magpagarbo sa ilang bahandi, mamiligrong makawatan, attractive kay kasakawatan. Ang pagsulob og mahalong alahas, relo, ug pagpakitag daghang kwarta, makapaalinggat sa mga taong lain og tuyo. Pagkamaayo kung sundon nato ang tambag sa Biblia nga dili angang ipanghambog ang nabatunan natong bahandi. Basahon nato ang Jeremias 9:23. Kini ang giingon sa Dios: dili angang manghambog ang maalamong tawo sa iyang kaalam. Dili angang manghambog ang gamhanang tawo sa iyang pagagamhanan. Ug dili angang manghambog ang datong tawo sa iyang bahandi. Imbis magpataas sa kaugalingon, ang taong mapaubsanon, malipay sa maayong mga hiyas ug kinaiya sa uban. Ang Galacias 5:26 nag-ingon, dili ta magpaimportante sa kaugalingon nga mag-aghat og kompetisyon ug magsinahay. Ang mga taong naikaalam nga gikan sa Dios nakabalo nga ang pagkamahuna-hunaon ug ang pagtahod sa usag-usa mao mga pundasyon sa matuod nga panaghigalaay, ug kana nga panaghigalaay magpadayon bisag mawala na ang bahandi. Labaw sa tanan, ang taong maalamon maningkamot sa pagpahimuot sa Dios. Siya nakabalo nga ang Dios dili mo tan-aw sa panggawas nga panagway, kundi sa kung unsay sulod sa atong kasing-kasing.